Ning pagpatuman sa General Community Quarantine sa Lapu-Lapu City, nakasinati og sunod-sunod nga mga insidente sa pagpamusil. Subay nini mga personnel sa kapulisan gi-realign. Si Luan Mirondina sa report. Gihaya karon sa ilang panimay ang biktima nga si Ryan Danyo, kawani sa Engineering Department sa Lapu-Lapu City Hall, human po sila patay sa duha ka wa mailhing mga lalaki samtang gatrabaho sa poste sa suga sa Kulis Sitio Kauswagan, Barangay Bangkal niadtong Lunes sa udto. Birthday kadtong adlaw sa iyang ikaduhang anak, busa ingon na lang ni ana ang gibating pagbangutan sa iyang asawa. Kinsa tulo ka buwan usab nga nagsabak. Pag namatay sa sakit kay murag mingon ta nga dawato lang nato hingunani nga patay nga pusil sakit ni kaayo ba. Ang Station 5 sa Lapu-Lapu City Police blanco pa sa pagkakaron tungod kay way nadawat nga hulga ang biktima ug naila kini nga komedyanteng tao ug walay kontra. Sa susamang adlaw gipusil patay usab ang usa kay Edwin Paderanga sa Sitio Tigkahon, Barangay Bangkal pasado alas 7 sa gabii. Pagkasunod gabii, laing insidente na usab sa pagpamusil sa giilang si Leo Duhig, 18 anyos. Sa sunod-sunod nga mga pagpamusil, parehong wa pay matumbok nga sospek ang kapulisan. Gitan-aw karon sa kapulisan ang posibilidad nga susamang grupo ra ang responsable sa upat ka pagpamusil tungod kay pareho kining migamit og 45 kalibre nga armas ug nahitabo sa Barangay Bangkal. Mo pa mo ang gikuan ang motive karon pero baka kuani kanang naikasuko yun man ba kay kasagaran daghan kayong kuan kanang fired bullets ba. Nagkuwang karon og mga pulis ang Station 5 aron unta mopahigayon og police visibility. Gawa sa mga checkpoints sa Barangay Pusok, gipabantay usab ang mga pulis sa 38 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 sa naasoing barangay. Nag-request na gani ko sa headquarters og additional personnel nga magbantay sa mga positive cases, ma'am, sa mga balay sa positive cases kay wala na gyud tay mga bira nga personnel. We will review our strategy sa inikwan. Then we enhance also our deployment. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besda.